Ubay-ubay ka mga colorum nga tricycle sa General Santos City ang na-impound gumikan sa walay prangkisa atol sa unang adlaw sa crackdown operation batok colorum nga mga tricycle sa maong syudad. Ani report. Ano nga mong ginano na mo nga ikaw road good siya nga ikaw nag-ano dito nga. Usa-usa nga gipahunong sa mga personahe sa City Transport and Traffic Management Office Division sa Public Safety Office sa General Santos City, kini mga tricycle nga nagapamasada sa kadalanan sa Barangay Dadyanga South sa General Santos City pasado alas 8 sa buntag adlawng Lunes. Kini human gisugdan na ang crackdown operation sa LGU batok sa colorum nga mga tricycle nga naga-operate sa syudad. Ang maong operasyon giubanan sab sa Traffic Enforcement Unit sa Kapulisan sa General Santos City. Sa tibok adlaw, anaa sa 58 ka mga tricycle ang nahatagan og citation tickets. Sa maong ihap, 22 niini ang colorum nga na-impound og gipabayad ang tag-iya og 3,000 pesos isip penalty ug ang uban gilang kuban sa ubang violations sama sa failure to display fare matrix, walay dalang lisensya, reckless driving ug speed contest o drug racing sa kadalanan. Aminado ang TEU nga ang maong operasyon makaapekto sab sa ubang commuters nga matanggong gumikan sa namenusan ang mga nagapamasada. Ikanalungkot din natin dahil napiktuhan talaga yung mga pasahero natin. Pero hindi naman ibig sabihin na sisihin natin yung ating mga authority. Matagal na panahon yung binigay sa mga tricycle driver natin na mag-secure ng kanilang prangkisa para maging legal ang kanilang pamasada. Pero kukunti lang yung apply. Hinuon matod sa TEU, wala pa'y deadline sa franchise application o renewal sa tricycle. Mamahimo pagyapon nga mudangop ang tricycle operator sa Public Safety Office sa GenSan alang sa pagproseso niini. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.